gusto kang makabaton tag kalinaw, Vincent. Isipa ko, nga wa mo excess si Jinjin ning bayan! Ma, ako rin sa daan. Sige. As papa ni mo. Ano? Wow ka ba, ma? Sige. Ano naman ka? Ayaw ko pansin na, ma. Okay ako. Kanang, ato nang tasulod, ma. Tabangan tayo sa kumidon. Hikay. Tana. Aba, wala ko ulit, ma. Sige na. Hi, Mom C. Wala ka ning trabaho karon? Wala. Basta na. Ivy, tabangan ko sa mama. Pagandang sa pagkawan na tara. Oh, sige pa, kuya. Yan na nang ban. Wala na na. Morning, Ma'am Pearl. Baby, I gotta have some more. Track up. Kaasa ko sa imong bakasyon, John. Hapit man o sa kabuhan, abi ko magdi ka na mabalik. Ma'am, sa doon na bagoy bakasyon nga magdali. Magdugay-dugay ginagamay, ma'am. Sige, soda na imong bag sa imong kwarto. Aron mo kong katabangan dire nay. Daghan kay mga sagbot, oh. Ako lang yan, ma'am. Hasta na ako na diha, ma'am. Ako sa ring ilaw kong bag, ma'am, ha? Ang sama na, mahaw na ka. O manan, ikaw ko spear kay naghilab akong tiyan, ma'am. Sige. Sige, ma'am. Ugi pangita mga the floor, 'cause I could be your dealer. I can be your only friend when you need a. Payag kami nga gamay. Kami nagpuyo dito. Si tatay lang ang sinanay. Ang among trabaho. Ilang sa akong tiyan. Manguha lang o bagakaray. Gamunog nigo, pabaylo ag humay. Bukid nananaw-kanaw, sayo na mong tungason. Aron dili giabtan sa pagsalop sa adlaw. Oops! Mao kini matuod kinabuhing bukid nun. Tumang kakabus among giantos bisag timawa dagko kaon. Pwede na Baby, ko. I gotta have some more. Pilipinas na talit, kaya wag ko'y talit sa damay. Yeah, got me like a fiend banging on my door. Bag. Ay, mama, uy. Ano ba wa man ka magsulti? Wa man ka magpahibaw. Ani di ka sabay? Or mas ugataunta ka ni Vincent? Ay, mauwaw ko si mong bana, Perla. Mama, baya in town. Ano ba mauwaw ka pa man ni Vincent? Tabla na si Vincent nga imong anak. Ako siyang bana og buutan sa siya. Oh, rahibaw. Don! Ay, Oh, Siya. dali Don, dali. Bugat-bugat na ba ni ay, natin? ma'am, ni ade ka, ma'am. Oh, la. Ibutan na sa kuan na sa Ani. guest room. Ay, sige ma. Mulahos na nga to sa sala to si Vincent dito.
Vincent! Diya si Mama! Okay na to. Sir, napamasya na ba? Matil pa ni mo na, ha? Anan, abot eh. Oh, ako sa nang ilaw sa iyang bag, sir, ha? Sige, sige. Ma, Oh. dayon. Ben, si Mama! Ma, pauwi na ko. Ano ba kapahibaw mo ani ka? Sugatot at ikas terminal. Ay, ayaw ko bala ka. Nag-commute ra ko. Perla, bakit mas mama? Mga una-una tama. Tuod. Hayan si Jinjin. Si Shenper. Ang ako mga apo. Ay, nakatog pa. Nama, kaun-una dire, tingal gigutom ka. Kaun-una Layo-layo ba yung tao tong probinsya nato. Dali, mga unta Ano na diya, ma, ha? Alin, ma. Angel of God, my guardian dear, to hold His love commits me here, ever this day. Jinjin! Apo ko. Kumusta ka? Musta, Lola? Ay man, ikaw. Halipay ka. Ano ko tipon? O ba ninyo? Lipay, Jinjin kita, Lola. Lola, love you, Jinjin imo. Oo. Love kayo, Jinjin. Lola, love you, Jinjin. Jinjin pun, love you, Lola. Love you, Lola Jinjin. Love you, Papa Vincent Jinjin. Mama Pearl, love Jinjin. Jin Pearl, love you, Jinjin po. Kaluoy ni mo ako. Abi ni mo? Hindi man ka retarded. May emosyon man ka. May pagbati. Tarded man Jinjin, Lola, uy. Ingon man Jin Pearl. Tarded lang Jinjin. Intahan ka ni mo ako. Ugi Panginoon, ug mga walay subot, mapailubon ug matuod, ug mga walang kawaw, ang kainit walay pagkabugnaw, kung mga labi kabililhon ug kadalay ko